Okay, welcome to my FB page and YouTube channel. Kini inyong lingkod si Pastor Armando Montero ay nagbabalik. Mayong adlaw kaninyong tanan og maayong gabi sa ubang nasod. Og shout out sa tanang mga kaigsunan Luzon, Visayas and Mindanao. Nining takna karon sa mabugnaw nga panahon kay sige og ulan-ulan. Og Ginoo, manalangin kanato og mag-protect kanato sandinin tanga dapit o kapit lang kanunay o salig lang kanunay sa pasalig sa ato ang Ginoo. Okay, ining punto mga kaigsunan nato nasab nga ipadayon ng ato ang nabiyaan nga programa. Og salamat sa Ginoo sa paghatag kanato karon og dahong kahigayunan na diin kita makapadayon usab sa pagtuki sa balaang kasulatan og paghisgot sa mga doktrina nga ang uban niini lisod sabton laglom na tungod kay ang balaang kasulatan sa Hebrews 5 dili gyud pwede nga sigira kag kaon o gatas kun dili magahi na pod sama sa dukot kumbaga kaya ang hining hamtong dili na pwede gatas mga kaigsunan. So ang atong isgutan karon mga kaigsunan under sa main theme The Gospel of the Kingdom mao ang subject nga born again, born again. So ngano ako ning gisgutan tungod kay daghang wala nakakuha kung unsa ang born again dinhi sa Biblia. So sugdan na nato kini mga kaigsunan sa pag subay-subay og sa pag research og pag hisgot sa maong mga pagtulunan nga diin gibilin diha sa iglesia tong Ginoo sa Makausa. Nawatong ibase ang ato ang pagtuon dinhi sa John chapter 3 verse 3 up to verse 5. Namatod pa sa English, Jesus answered and said unto him, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Verse 4, And Nicodemus saith unto him, How can a man be born when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? So, sa kanika pangutana mga kaigsunan, o sa verse 5, niingon dinhi, And Jesus answered, Verily, verily, I say unto thee, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Ilay ko ng pulong sa Ginoo mga kaigsunan ng atong gibase din sa John chapter 3. O masabot na to din mga kaigsunan nga kinahanglan gid ka nga mataw diha sa tubig o sa espiritu. Dinhi ato masabtan mga kaigsunan kining tubig dinhi usa kini ka water baptism o kining spirit dinhi mga kaigsunan kinahanglan nga ang imuhang lawas mahimo ng spirit body. Adin sama na sa lawas ni Kristo nga mao ang gitawag nga divine body human siya na banhaw. Now dugang pang teksto nga mo'y ato ang basihan dinhi sa balaang kasulatan sa Juan 1 versikulo 13, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. Kung sa daong ingon sa John 1:13, which were born not of blood, nor of the will of the flesh, nor of the will of man, but of God. So, klaro kayo mga kaigsunan nga wala daw na tao diha sa dugo, diha sa unod, kundili kining itawag nga diha sa Dios. Unsa man ang pagkahimugso pag-usab? Kini ang dakong pangutana. Kini mga kaigsunan buhat kini sa Dios, dili kini buhat sa tao. Sumala sa Juan 1:13. Pagkahimugso gikan sa itaas o kini dili paghimugso gikan sa ubos. Kini gikan sa Griego nga pinulungan giniti anutin nga kun hubaron pagkahimugso
gikan sa taas. Mo na mga kaigsunan ang kahulugan sa giniti anotin. Kinanglan nahimugso gikan sa taas. Ang bagong nahimugso, no? Ang gitawag ang bagong nahimugso, kita nasayod nga patay kita sa atubangan sa Dios tungod sa sala. Roma 5 versikulo 12 and Roma 3:23 and Romans chapter 6 verse 23. Ang pulong nga thanatos sa Griego nagpasabot nga nasiparar gikan sa Dios. Buot ingnon giisip kita nga patay sa tubangan sa Dios. Matod pa dinhi sa Salmo 51 versikulo 5 nagaingon, aniya karon ako natawo sa kasalanan og sa sala gipanamkon ako sa akong inahan. O na atong kaagi mga kaigsunan. Nasayod kita nga kini nga paghimugso dili kini mao nahimugso sa Ginoo. Ang bugtong pamaagi nga maisip o natawo diha sa Ginoo gikan sa imong pagkasiparar tungod sa sala mao ang pag-ila sa tinuod nga bugtong nga Dios nga nagbuhat sa kalibutan ug sa mga kalangitan og maghinulsol ngadto sa Dios og pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Sa Acts chapter 20 verse 21 atod pa dito nga repentance toward God and have faith towards the Lord Jesus Christ. Human ang tao nakatuo sa buhi nga Dios, ang Biblia nagapamahayag diha sa unang Pedro, 1 Peter chapter 1 verse 9 nga matud pa sa katapusan sa imong pagtuo, kaluwasan sa imong kalag. Mao kini ang unang lihok sa imong pagtuo nga diin nakapahimulos sa unang kaluwasan nga gitanyag sa Dios nga mao ang kaluwasan gikan sa pagsiparar ug pagka-empernohanon. Hinumduman usab nato mga igsoon nga ang kaluwasan dinhi nga punto grasya gyapon. Episo 2 bersikulo 8 hangtod sa 9. Romans 6 verse 23. Hinumduman usab nato nga wala hisguti dinhi ang pag-alagad, ang maayong binuhatan, ang bautismo, ang iglesia, ang pagkamatinumanon o uban pa kundili ang gisulti din sa 1 Peter chapter 1 verse 9 nagaingon sa katapusan sa imong pagtuo kaluwasan sa imong kalag. At the end of your faith it is the salvation of your soul. So wala diri nagtandog og mga relihon, wala nagtandog og pag-alagad o bautismo whatever. Kung nadawat na nimo ang unang kaluwasan nga gitanyag sa Ginoo, dili ka na patay sa iyang atubangan kundi nahimugso ka na diha sa Ginoo, no? So mo na atong masabot dinhi sa 1 Peter chapter 2 verse 2 ingon sa bata nga bag-ong natao, mangandoy kamo sa mainit gayod sa walay simbog nga gatas nga espirituhanon aron magatubo kamo sa kaluwasan pinaagi niini. Ang pangutana higala igsoon unsa kini nga kaluwasan nga angay ka nga mangandoy ug magpadayon maninguha aron mooswag sa walay lalis mga kaigsunan. Kaluwasan kini sa pakigsaad nga kinahanglan nga mangita sa tinuod nga iglesia sa Ginoo o kung makakaplag o makaplagan na nimo kini magpasakop dayon pinaagi sa bautismo sa tubig ug dayon mag-alagad nga matinumanon aron makaikyas ka sa kapungot sa Dios sa ibabaw sa mga anak sa pagkadili masinugtanon. Episo 5 versikulo 6. Sa dili pa kita moadto sa unahan galaygson ang atong nga pagtuon ang pangutana mao kini, nahimugso ka na ba diha sa Ginoo? Kung nahimugso na, ang ikaduhang pangutana mao kini, nahimugso ka na o nahimugso ka na ba pag-usab? Sumore ato ang dugukan mga kaigsunan ato ning tubagon kining duha ka mga pangutana, no? Ang kinaiya sa humana na tao o pag-usab o nahimugso pag-usab diha sa realidad o faktual o realidad
ato dinhi nga masabot sa Biblia nga matod pa dinhi number 1, sila nakakita sa gingharian sa Dios. Nakakita na sa gingharian sa Dios. Mao ni mga sinyalis, mga kaigsunan. Kung imong balikan pagbasa ang atong golden text John 3 verse 5, nakakita sa gingharian sa Dios. Ikaduha, sila nakasulod na sa gingharian sa Dios. Versikulo 5. Sila dili na makasala according sa 1 John chapter 3 verse 9. Ikaapat, ang yawa dili na makatandog kaniya. 1 John chapter 5 verse 18. Ikalima, sila nataw na diha sa tubig o diha sa espiritu. Juan 5 versikulo 5. Now, mao kini ang mga sinyalis sa usa ka tawo nga nahimugso na pag-usab sa realidad. No? Usbo na ko, nakakita na siya sa gingharian o nakasulod na pod sa gingharian o dili na pod makasala o ang yawa di na pod makatandog kaniya. Muna ang mga sinyalis sa factual o realidad nga natao o naborn again. No? Padayon ta mga kaigsunan, ang pagkahimugso diha sa tubig mao'y metaphor pinaagis bautismo sa tubig. Ang pagkahimugso diha sa espiritu mao'y pinaagi sa pagkabanhaw gikan sa mga patay nga niana si Kristo nahimong panganay o nga niana kita nahimo unyang muambit niini kung kita nagmatinumanon. Kung imong mabasa sa Daniel chapter 12 verse 2 hantod kini sa verse 3. Daniel 12 verse 2 to 3. Mateo 13 versikulo 43 o dugang pa dinhi sa Proverbs chapter 11 verse 30 to 31. Busa mga kaigsunan, salamat kayo sa iyong pagsubayban sa atong subject karon, born again. Then kita gikaisip pa lang, no? Nga nahimugso pag-usab. No? So padayon ta sa unahan mga kaigsunan, sa kini kadawong pangutana sa kanusa ba mahitabo ang pagkahimugso pag-usab. Ang tubag mga kaigsunan kini nahitabo sa panahon sa pagbalik ni Kristo aron sa pagkuha sa mga iya. Kini masabtan pinaagi sa pag-ila sa mga kinayahan sa tao nga makaangkon niini. Ani kining mga kung ang usa ka tawo human na tao pag-usab, siya dili na makasala. O atong balikan ang 1 John chapter 5 verse 18 o sa chapter 3 verse 9. Kini nga kinaya wala pa mabato ni sa usa ka tawo nga naluwas na niining kinabuhi. Siya sa tinud-anay o sa tinuoy makasala pa. Daghang mga nagatuo nga ang espiritu sa tawo mao ang natawo na pag-usab karon sa panahon sa ilhang pagdawat kang Kristo ingon nga kaugalingon nila nga manuluwas. Kung tinuod man kini mga kaigsunan nan ang atong espiritu dili na makasala unta, no? O kaha dili na mahugawan tungod sa sala suno sa pamahayag sa 1 John chapter 3 verse 9. Apan tanawa ang pamahayag sa 2 Corinthians chapter 7 verse 1, dinhi gipahayag nga ang espiritu sa usa ka tawo nga luwas o sakop sa iglesia sa atong Ginoo nahugawan pa og nagkinahanglan nga pagahugasan. So mao gani na nga naatay purification in and out. Kini nga bersikulo mao ang nagsupak sa hunahuna sa tao nga ang espiritu sa usa ka magtotoo mao ang gipakatao pag-usab sa panahon nga siya mihimo sa ihang masaligon nga pagtuo diha kang Kristo ingon nga kaugalingon nga manluluwas. Dugang pang teksto diri sa Ecclesiastes chapter 7 verse 20 dinhi gipahayag nga ang taong matarong makasala pa samtang siya ania pa sa kalibutan. Muna klaro kayo mga kaigsunan kanang mga born again nina imong pangutanon, nakakita na ba ka sa gingharian? So wala pa pod. Nakasulod na ba ka sa gingharian? Wala pa pod gyapon. Makasala
dili na ka makasala, makasala pa man daw, pero sila nag-claim na nga naborn again na daw kuno sila. That is fallacy gyapon of presumption, mga kaigsunan. O padayon ta sa mong pangutana, kung ang usa ka tawo humana na tawo pag-usab, siya dili na mahilabtan sa daotan. Mo ning pamahayag sa 1 John chapter 5 verse 18. Kini dili pa mabatunan sa usa ka tawo sakam sa presente nga panahon kay siya ilalom pa sa atake sa kaaway, aniya ang pipila sa mga yugto sa kasulatan nga ang mga balaan ilalom pa sa atake sa kaaway. Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 12, Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 12. Dugang pa din sa Episo kapitulo 6 bersikulo 10 hantod kini sa bersikulo 18 nga put the whole armor of God. In Daniel chapter 7 verse 21 og mo jump sa verse 25. Usbon ako mga kaigsunan, Unang Korinto 10:12, Ephesians 6 verse 10 down to verse 18, and Daniel chapter 7 verse 21 mo jump sa verse 22. So klaro kayo mga kaigsunan nga ang atong pagka-born again na mitapur pa ug gikaisip, nan unsa man di ay ang buot ipasabot daw kuno sa 1 Peter chapter 1 verse 3. Na matud pa dinhi sa English, blessed be the God, the Father of our Lord Jesus Christ, which according to His abundant mercy hath begotten us again unto a lively hope by the resurrection of Jesus Christ from the dead. So mao ni ilahang pangbato nga bersikulo, pero mga kaigsunan kini nagpasabot nga kita gipanganak pag-usab ngadto sa buhi nga paglaom. Ang Grigo nga pulong nga gigamit dinhi mao ang anaginaw. Ang paagi sa maong pagkahitabo mao ang pagkabanhaw sa atong Ginoong Hesukristo. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo kita gikaisip na nga tao pag-usab. Apan hinumdumi kita unya pa mga barog nga mga sinagop nga mga anak, og sa pagkakaron wala pa kita makaangkon sa pagkasinagop according to Romans chapter 8 verse 23. Ang atong nabaturan karon mao ang katungod nga mahimong anak sa pagkasinagop. Hinumdumi si Kristo lamang ang bugtong anak sa amahan. John 3:16. Kini mao usa ka katungod lamang. Tanawa palihog ang John chapter 1 verse 1 verse 12 nga kadtong na nagtuo, those who believe, ikahatagan og katungod nga mahimong anak sa Dios. Hinumdumi nga sa presente kita nagapaabot pa hangtod karon nga pagasagupon ingon nga mga anak nga mao ang pagtubos sa atong nga lawas. Roma 8:23. Ang atong pagkahimugso pag-usab sa pagkakaron mao'y sa paglaom lamang higalaigsoon. Kini gikaisip diha sa mitapor lamang, apan ang paglaom wala pa mahitabo bisan tuod kita gikatudlo na ngadto niini. Roma kapitulo 8 bersikulo 24 ug hantod sa 25 mudjam sa 29 hantod sa bersikulo 30. Hinumdumi ang atong pagkahimugso o pag-anak mahitabo unya na sa tapos sa atong pagdaog, o ang maong pagdaog mahibaluan sa tapos ikaw mahukman o molampos. Imong mabasa sa Revelation 21 verse 7, those who overcome it inherit all things. Sa Roma kapitulo 3 bersikulo 4 nga din mapamatud-an ka nga nidaog kung nausgahan ka. Unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 11 hantod ka na sa bersikulo 15 mga kaigsunan, o Colossus chapter 1 verse 20 hantod sa verse 23.
So muna ang kamatuoran mga kaigsunan kung magisgot kita og paghimugso, pag-usab o born again. Inawat mga kaigsunan, wala mo isawa sa tangkilik sa ating programa ito, the maintain the gospel of the kingdom, nga atong subject karon born again, o hinaot nga atong nasabtan kung unsa ang tinud-anay nga na born again. Si Kristo lang ang nakasinati pani nga natawo sa pag-usab panahon sa pagkabanhaw, samtang kita mitapur pa ang ato ang pagkahimugso pag-usab ay ebidensya ni ana under pata sa atake sa atong kaaway, o wa pata kakita sa tinud-anay o realidad nga gingharian, wa pa puta nakasulod o dili puta makapasalig nga di pata kasala. So mao na nga ang kining gitawag overemphasize sa mga pagtulunan nga diin wala na nila na kanang gitawag nga na-analyze nga gikaisip o katungod pa lamang, no, nga gitagaan tagkatungod ang ato ang pagkaanak. Muna mga kaigsunan, ang pagkahimugso pag-usab dito na sa itaas, dili diri sa ubos o kana buhat sa Dios. Muna mga kaigsunan, ang tinuod nga doktrina may tungod sa kining gitawag nga born again. Sa unang panahon gikausap nalagot sila sa kuha, kaya kung mangutan-on ako ang mga Pentecostal kay born again na daw kuno sila nya, akong padasmagon sa pader di mampud sila mo dasmag, no, kaya ang kanang gitawag nga si Kristo nga na born again na si Kristo, panahon siya pagkabanaw, musulod man siya og kining lawak nga walay dili mo agig pultahan, no, ang divine body, no, lusot-lusot na nya. Ang kining gitawag nga sa panahon ni Kristo nga diin siya na born again, ang wala dili na makatandog ang kaaway, no, unya dili na makasala. Una mga kaigsunan, nangay natong i-consider. O gayog kalimot sa pag-subscribe mga kaigsunan sa ako ang YouTube channel sa Armery67, pinduta ang ginitawag nga subscribe o pinduta pod ang bell nga all aron nga updated ka sa ato ang pagpamalandong sa pulong sa Ginoo o uban pa nga mga subject nga din atong iyagyag dinhi sa kahanginan. O gaya pod pagkalimot sa pag-like ug pag-share sa akong FB page sa Mindful Moments, o gaguno aduna ko'y GCash number 0939163348. Kung aduna kay extra financial nga aid nga imong i-extend sa among programa nato, so ang Ginoo manalangin kanimo o punta ka lang pinaagi sa mao nga number. Daghang salamat o God bless your heart. Bye bye for now.